Mayong adlaw kaninyong tanan mga pinalangga nato nga mga viewers sa atong YouTube channel. Welcome na sab kamo niining taknaaw hinaot nga malipayon mo makikauban kanako. Sulod lamang sa pipila ka mga minuto. Gani ang atong uluhan karon sa ato nga topiko ang ikapito. Sumpay kini or part 2 ni mga pinalangga sa atong pagtuon sa nanglabay mga adlaw o ang ato gyapon dinhi nga kitiks nana dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 11. Ang atong pagtuon mga pinalangga series kini sa nanglabay mga bulan may tungod sa napulo ka sugo. Og niata karon sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 11 nga nagkanayon. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Og mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay og gibalaan niya kini. Nindota mga pinalangga ba? Atong hinumduman nga ang adlaw nga ipapahulay usa ka balaan. Ang Dios balaan. Ang makaadto sa langit balaan. Og ang Ginoo nagsulti kanato nga ang adlaw nga ipapahulay kinahanglan atong balaanon para ikaw ug ako usab mahimong balaan. Di ba? Lisod man nga muuban kita ngadto sa Dios nga ang Dios balaan o kita dili ta magbalaan, lisod kaayo mga pinalangga. Busa nag-ingon siya dinhi nga kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Imagine na mga pinalangga. Kinsa man karon kanato nga gamhanan nga mubuhat og dako kayo nga mansyon sa ato lang ha nga kaya lang niya humanon sa unom ka adlaw. Di tingali. Ang Dios sulod sa unom ka adlaw gibuhat niya ang langit. Ang Dios sulod lang sa unom ka adlaw gibuhat niya ang yuta ug ang tanang mga butang nga niini langit, yuta, dagat. Kung gibuhat siguro sa Ginoo sulod sa minilyon ka katuigan, dili siya Dios. Ano man, dugay man siya kabuhat. Niini nga punto, ang ayan daay natong balaanon ang Dios sa adlaw igpapahulay o sa tanang adlaw atong balaanon siya apan sa ikapito nga adlaw kinahanglan mo pahulay ta aron mahinumduman nato ang paglalang sa kalibutan tungod kay usa siya kagamhanan nga nabuhat niya ang langit, ang yuta, ang dagat ug ang tanang mga butang niini sulod lang sa unom ka adlaw. Excuse me. Og matud pa og sa ikapito ka adlaw mipahulay siya iyang gipanalanginan, iyang gibalaan kana nga adlaw. Okay, atong pamalandongon mga kaigsunan. Lantawon nato ang pagbuhat sa kalibutan o sa langit. Unsa kanindot mga pinalangga nga dili gid siya matupngan sa tanang mga tawo nining kalibutan. Ang iyang gahom walay kinutuban. Dinhi sa Job kapitulo 26 bersikulo 7 na siya lantaw mga unay gisulti si Job mga kaigsuonan nga gusto nako nga basahon karon kanato. May tungod sa pagbuhat sa langit. Matod pa dinhi 26 bersikulo 7. Ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod. Og ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Kinsa may magbitay og kalibutan nga wa siya gibitayan? Lisod no. Sa ato pwede ta makabitay kung na IPC o unsa pa na kabli. Kung gusto ta mo bitay og usa ka butang. Apan ang Dios gisulti dinhi sa balang kasulatan, gibitay ang kalibutan sa walay gibitayan. Unsa kagamhanan ang atong Dios nga atong gialagaran. Ang yuta iyang gibuhat sulod lang
ni anang unom ka adlaw, dili kay unom ka adlaw una na buhat ni ang yuta, kundi sulod sa unom ka adlaw na ana ang tanang butang. Pag ingon sa Ginoo mutungha ang kahoy, na ang kahoy. Pag ingon sa Ginoo mutungha ang mga bituon, naa. Mutungha ang dagkong kahayag adlaw ug ang bulan, naa. Ang unsar man ang iyang giumol. Di ba? Nakoy nahibalaan diri sa balang kasulatan, mga kaigsuonan. Una, nag-umol siya. Genesis Kapitulo 2, versikulo 7 o Genesis Kapitulo 2, versikulo 19. Ang mga langgam ang mga bituon pag imong mutungha, pero dunagi iyang giumol. Atong lantawon. Una, diritas 19 mga pinalangga. Nag-ingon siya dinhi sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 19 nag-ingon, "O giumol ni Jehova nga Dios gikan sa yuta ang tanang mga manarap sa kapatagan ug ang tanang mga langgam sa kalangitan, ug sila gidala niya kang Adam aron makita niya kung unsaon niya paghingalan kanila, ug ang tanang gingharian ginganlan ni Adan sa mga mananap nga buhi kana mao ang ngalan niini." Atong lantawon, ang giumol sa Dios tanang langgam ug tanang mananap. Ug unsa pagyud ang iyang giumol? Genesis 2:7 nag-ingon siya dinhi, "O giumol ni Jehova nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta, ug gihoy pa niya sa buho sa iyang ilong sa gininhawas kinabuhi, ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi." Kana lang hayop, tanang hayop, mga mananap, mga langgam, ug ang tawo nga diin ang gitawag crowning act. Ang tawo ang gibuhat usab nga giumol niya. So unsa kagamhanan ang Ginoo? So ang adlaw ipapahulay nganong pahunungon ta sa pagtrabaho aron mahinumduman nato ang iyang gibuhat ug mabalaan nato ang adlaw ipapahulay. Labaw na gyud ang magbubuhat ni anang tanang mga butang nga ni ining kalibutana atong nasaksihan. Nakaroon mga kaigsuonan or mga pinalangga nato, no? Kay pahunungon man ta sa pagtrabaho, sa pagbuhat. Ang pangutana karon, unsa nga mga buhat ni ana nga kinahanglan nga atong ihunong? Diba? Na dinhi atong basahon, balikan nato ang Exodo Kapitulo 29 pipila. O gusto nato dayon i-specific nato kung unsa ni siya. Exodo 20 versikulo 10 nag-ingon, "Apan ang adlaw ikapito mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios, nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong mga anak babaye, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babaye, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong dumuluo nga naa sa sulod sa imong balay." Excuse me. Niini nga punto atong masabot ng kasulatan. Kanang trabaho nato pagpanglaba, dili na na. Kanang pagdaro, dili na na. Kanang pagpangharvest sa adlaw ipapolay, dili na na. Wala na na siya. Unsa pagyud? Kung mangguna ta, wala na. Kung mangispray, wala. Ngano man, unom ka adlaw. Kinahanglan nga humanon nato atong trabaho o taman lang ta sa unom ka adlaw ang pagtrabaho apan ang ikapito ato nga pahulayan. Ato nakuha mga pinalangga. Unsa pa gyud? Exodo Kapitulo 16 versikulo 23. Atong hatagan og pagtagan. Ingon siya dinhi, og siya mingon kanila, kini mao ang giingon ni Jehova, og mao ang balaan nga pagpahulay, ang adlaw nga igpapahulay ngadto kang Jehova, ang pagalutuon ninyo, lutoan ninyo karon, og ang pagalung-ago ninyo karon, og ang lungago ninyo, lungaga ninyo karon, og ang tanan makapin kaninyo, tipigan ninyo hangtod
ugma sa buntag. Usa sa pagbalaan mga pinalangga, kinahanglan di ay sa adlaw igpapahulay nga humanon na ato itong pagtrabaho, apil ang pagluto. Usahay mga pinalangga, no? Lahi-lahi tang mga reaksyon ni ini. Apan, ang gusto lang nako nga magrespetuhay lang ta. Ato, kanang, musir lang ko ninyo, o nya nara sa ato Kung inyong gibati nga dili, goon lang tas pag ampo, Lord, tinuod ba tong gisulti ni Brad Titing? Ug dili, pakitae ko, Lord. Apan dinhi, giingon, ugma adlaw igpapahulay. Sa ato pa karon, unsa man na, Birnis. Ingon niya, ang lungagon ni ugma, lungaga karon, ang lutuon ni ugma, lutuon na nato karon. Diba? Usa ni kapunto mga pinalangga. Nga ngayon natong hatagan og pagtagad, no? Usahay makaingon ta nga. Niadto ra man na kay kapoy man kaayo. Di ba? Pero karon di naman kay inikablit na malang. Di ba? Inikablit sa silid, okay naman. Sabot pasabot nga sa mga dato, okay. Pero sa pobre, dili. Kay dili man tanan nagkablit og silid. Di ba? O pananglitan mo yung kadna nga sugo, kaniadto ra na kay lisod man kaayo ang pagluto kaniadto. Karon kay mo kablit na malangta sa silid. Sa to pa okay na. Ang bot pasabot, dili man tanan karon mga dato. Di ba? Di man karon na ay silid. So sa walay silid, dili pa ni pwede. Di pa pwede. Pero ang Ginoo mga pinalangga, wa gid siya mag-ingon ni ana. Wala siya mag-ingon. Nga tungod karon kay sumalabot tunay, sili naman dili na pwede. O okay na. Dili ay. Ang ingon dito, ang isyu pagluto. Dili sa kagamitan. Kinahanglan nga pangandaman siya. Ang Birnis adlaw igpangandam. So ang Sabado mga pinalangga ikapitong adlaw, kinahanglan ang pagluto. Wala na siya mga pinalangga. Diba? So, ato sang putlon mga pinalangga, no? Kay minugbo ra maning atong pagtuon. Bahalag dugay mahuman, ang importante nga atong masabtan. O galing kun imo maning gibati nga dili pa nimo kaya sa imong kinabuhi og makaingon ka nga daw tinuod o daw dili. Padayon lang ta sa pagampo. Ay lagsupa ka. Luhod lang ta og atong iampo unsa ang tinuod. Kay ako nagatuo ang Dios, kung sincero lang ta nga mamati sa kamatuoran, dili gid ta niya pasagdan, iya gid tan tultulan. Daghang salamat og ang Dios magapanalangin kanatong tanan.